traditionally ang tribo bilang usa ka traditional leader kay di amaning ako ang mga kaubanan nga mga leader. Among gi-practice labi na gyud sa Cotabato Tribal Consultative Council Association, no, nga kundiin among gi paningkamutan nga mapabalik kadtong ginatawag nga tinuod nga tradisyon o kultura sa tribo. That's why nga kung makita ninyo tong kabayo, ingon pa nako kaganiha nga baguhay pa lang akong giluwatan nga niingon ko nga adunay nahitabong fake news, no, sa ako ang kinabuhi, naglambigit sa akong kinabuhi nga napusilan ko o namatay na. So usa ka to ka simbolo nga kundiin ang ako ang espiritu, no, sa laktod nga pagkaistorya, ang akong kalag mibiya sa ako ang lawas, mitaliwan sa akong lawas. That's why nagagamit ta og dunay kabayo nga gipresenta nato aron kadtong kabayo nga ako anyong nasaksihan mao kadto ang lugar sakyan sa usa ka dato nga kundiin mikalagiw ang iyang espiritu aron mapabalik ang iyang espiritu ang iyang kalag ngadto sa iyang lawas ug makauli din sa iyang panimalay. That's why diri nato gihimo sa akong panimalay kay meaning to say niadtong panahon na mugamit kog term sa tribo, no, nga nagasulti dito nga ipahuyan taw gimukod. But pasabot og sa tagabawa pa mig palaguyak gimukod, no. So ni hawa ang ako ang espiritu ni atong panahon na tungod kay dili lalim, no, nga mga balita ang naitabo og gani man dunay nagapanghilak, no, ni atong panahon na og gusto nang moadto sa akong panimalay aron mo sud-ong kung tinuod ba gyud ang naitabo nako. That's why katong kabayo kaganiha usa ka to ka simbolo nga dili lang kanako kundi sa tanan nga mga leader nga kun duna unyay mahitabo nga sama niini mga problema, sama niini mga konflikto mao sa gihapon ang ilahang himuon o mao sa gihapon ang himuong mga ritual o practices sa maong panahon unya nga dunay sama niini nga mga kaso. Ato imong gisulti kaganiha ngano nga wala ta mangayo og ganang amount, no, kwarta. Tungod kay kung imong tan-awon sa kultura o tradisyon sa among tribong Manubo o Tagabawa, ang amo yung na-practice kaniadto sa among mga katigulangan, katong mga late nga leader namo, dili ka makadungog nga mga kwarta. Dili ka makadungog nga naay pila ka libo ang pangayoon, kundi doon na pa'y nag-exist nga mga butang nga doon ay kinabuhi, sama sa karabaw, sama sa baka, kabayo, mao kadto ang practice sa mga katigulangan, apil ang agon mga manok. Laktod nga pagkaistorya, ang pagpangayo og kwarta dili mahing practice. Dili siya mahing practice sa tribo. Kay nga naman, may tabo nga kung mangayo tag kwarta, ang may tabo manggod, ang uban yun ang kwarta. O wala ko naga mention, no, sa tibok Mindanao ni tabo nga ang kasagaran yun himuon muna mahimo na lang nga business, no, nga ang kwarta mo itong pangayoon. Yes, nagkinahanglan tag kwarta pero dili sa ingaani nga pamaagi. Now mao na nga nakita na to nga natay kabayo, natay manok, natay sundang, tungod kay once nga mag-claim ka nga tinuod ka nga dato, kabalo jud kag unsa ang kultura sa tribo. Mga dato, kabalo jud ka, gikan pa sinugdanan, kabalo ka sa paghusay, kabalo ka sa kultura, kanus ay i-apply, asa i-apply, pwede ba karon, pwede ba nga dili karon. So meaning to say, once ka nagsuot ta ani, naibalo ka sa atong kultura. O labi na, salamat sa naghusay, kaning naghusay, dili bot pasabot nga kanang naghusay, kopya-kopya na siya. Bot pasabot kanang atong mga melaw karon nga naa karon dinhi, nagpasabot lamang nga kanang ilahang paghusay, gikan pa sa ilang pagkabata, migamot na sa ilang mga kabukugan ngadto sa naglatay sa ilang mga sa ilang kabukugan ngadto sa ilang lawas, sa ilang dugo, kadtong tawag nga paghusay. Ang atong gisunod katong tawag Paubian Takaran Gantangan. O gusto pa gyud akong ipasabot. Unsa man dayon ang Paubian Takaran Gantangan? Mao man ni ang ato ang gihimo karon nga balaod. Ang atong gisunod karon mao ang Paubian Gantangan. Parabian Gantangan nga iya sa kustumbre o tradisyon sa tribo. Nagatindog ta isip usa ka tindog nga tribo nga nagtamod ta sa atong kustumbre tradisyon ug dili pwede nga mohawa ta gikan sa kadtong ginatawag nga kadtong original nga kustumbre o tradisyon. Kay niya pa man atong mga dato, buhi man pa man atong mga dato, kani among gi-practice karon mao ni nakita namo sa among mga katigulangan nga ilang ginabuhat ug karon atong ginasunod, no? So wala na may lain nga leader, kami naman pud ang sunod nga leader. So kini usa ka challenge nga pwede ra gyud di ay nga mo come up ta sa
pinaagi sa customary tradisyon sa mga paghusay, no?